Ticha. Andun si Romulo, oh. Asa man? Ali, di ba ang housewarming akong gari? Siya ba nagluto niya? Tanawan, siya nagluto sa imong kuan. Tinibok. Magpalit akong tinibok sa duko-duko. Okay, okay. Uy, murag welcome to the family. Sa'yo na ni Master Arrangement. James. Hello, at yala sa Pepeña, Weng Bandol, hello po. Ay, may aso naman kay Mer. Ay, chicken lollipop, ay. Wala ka sa ate siya. Asa man? Asa man ito na ni James? Ato lang, kuan mo, kuang. 28715 dai. Balhin ang kanon, te. Diri sa dako. 28715. Akali, te? Asa maron kanon? Ato. Aw sa kanang sudan o sudlanan? Sudlan. Ambot si ninuwiray mo para nag-asa na ni isod. Na James. Asa man kanon? Ato datang dire? Oh. Naala man ka na. Daray editor kay butang playo. Aw na gud. Dara. Ay, sa likod, di ay. Ato na ibutang tay. O aron nga di na maklaro dia kay okay na kayo. Klaro ra kay na diyang itong kayo. Ara na magtugan ya. O diya lang. Para di na mag-isod man og diri. Yan lang text. Puro isud man ang kan daan sa inanit no? Oh, Kani mo isudlan? ingon kana. Kani mo isudlan. Ang duha. Ang duha. Sila mi kagwanda usad Isa lang siguro man kay ako kuan may man napay humba, napay pasayan. Pasay na na dito. Ha? Ang pasay. Ako na? Ang kanak na lang. Duha siguro ni kakanon kay humba na lang ito na. Ang lechon tinag na mabutang. Loto ka maring usa. Sa may ato ng habuan or mapadlan ato sa buon na. Habuan nga mo ni. Abuan man kanon tayo. Ilib apit na ilib eh. Mga Sige ato na habuan na sa maluwag ang 30 na. Asa isa magkakatlo. Paglan na dot. Sino dot? Ay, pagluulo. Dung. Sayang kay balak ko. Mahay ko. Ano na edad mo dahil? Mintas pa tao na. Sino dot? Ay, October man sa day ka, no? 15? 19. 19? Dayon, ang tunuwag. Unsa rin siya? Ate. Ano? Hey guys. Na guys. Siguro mo dot. Ako ron, taan na trabaho ako. Sirit niya ako. Okay na si mama ni mo, Jai? Jen, nalagay music. Ang speaker. Asa ko si Becky din mo ari to? Naka-charger. Maro to si Becky? Murag klase siya? Naasa Danau. Si Becky Cameron Pace nandun sa Danau. Sabi niya, ang nakipapakbit. Si Tips na naka-black may. Yes, si Tips Mio. Ayun si Tips Mio. Hi guys, welcome to my channel. For today, andito tayo sa Dot. Kani Link store and ayan, ipapakita ko Alidot. sa inyo. sige dot, sige dot. So, hi Kuya Marino. Hello. Ayun no. Oh, wow, dot. Nakita-kita naman ulit yung mga Bukispan ngayon guys. Medyo matagal pa kami hindi nakita. Eh ngayon, nakita naman. Ayan, ito yung Marty Mango. Live. Naku sa imong camera da. Choy! Doon din siya madugay malubat dahil. Dili niya ako. Ang saan mo yung pag-upload dahil? Balay sa cellphone. Ang memory? Dili, ano ra, automatic. I-nigpis ito yung anak. Balay niya siya. Ya, imo sige. Papa. Ayan din sila. Hi. Tero Master. Yes, Ayan. kami yung nakasign dito sa Yes, kami yung mag-serve ng wow, lang init ng rice. Alam mo ba? Sasayop ka pa. Sobrang init. Mapagikuha ka ni Ustad. Para mulaw. Sobrang ano, nakaka... At pag-ala ba kay bugat malang tulod? Bago. Sayop ko ba ka ni Ibon? Para lang ako ito ba? Ako ba yun? Wow, G!
Genius si Kuya Marino, guys. Ana. Nagduhat din ka buok. Nagduhat din. Yun eh, mo di ba ko na to nga. Sige. And guys, papangitaw din din yung mga kasi alam niyo ba, sobrang sarap. Sige na, Dot. Yung parang, Ako'y mag-intro. Sige, Dot. Hi, it's me, Rakitera. Sige na magsilbi ni mo na dapat uwa ka dog saya. ayan o, yan pala yung Alam mo, aning-ano ba kayo na mga bisulo, what anak. Marinong humboy. Oh, lagi bitaw do. Pila tong views ni mo dong? Saron mga 30. 30k no? Sama pinaka-up. Oo, kay bisag ka nang papros mo vlog, kay dili ba papros niya, papros mo ang gulo. Sabay nga dili makita. Kao naman to kami Amor na among gitamnil ka to nag-ana o ba. Sige na, Dot. Sige na, Dot. Sige na, Dot. Ay, sige. Ay, unya noon na dagan ng tao kita ra diri. Ang dapat ang karon din sa pinsa. oh my gosh. Ato di padapin. It's slow batch. Ha? Ganun mo ba? Gamit ko gabi. Wala ka nag-charger. Si ano, kanang sanay si Tips Miu sa ano. Piring. Sukad-sukad kanin. Ako yung nakasahin dito, guys. Gingasto sa pag-prepare. And dito guys, merong ano, tawag ba nito? Ito yung favorite ko nun guys. Busy-busy din si G. Nasa school ako guys, ito yung binibenta sa labas. Anong tawag ito guys? Pitch, Meron pitch. siyang cheese sauce. Ay, parang Puto siyang cheese? Oh, Puto puto cheese na meron Ang lettuce flan. Parang lettuce flan. Yes, hello. Ay, kay mauno. Ayaw. Kasi tawag ano niya, yung kanang kuamba, kanang spirit. Basin pa nun sa siya. Simbuya, iyas ang gikuan. Paraw. Para kan sa kansa. Pero wala pa katawanan ba. Waon tali, Jim. Sala. Sige na doon, ulo noon. Oo, nahinoon si. Alam madam. Ayan nga yung sinasabi ko guys. Hello? Ayaw lang. Yung yellow niya, Hello? Oh. Hala ka. Asa man? kasi parang Day, palihog ko nagkuha ko no kay Lidin Mayra Tinapay na asa yung munisipyo at bang. Sige na ka na. Balik dali. Sige te. Wasa dito, Dot. Si Mamayra, Dot. Ha? Sipyo. Kisa ko ni Romel. Ay, nagkuhan pa. Busy te. Nagkuhan sa manok. Super muna kami ng ano. Pasak ka. Super kami ng kanin. So, doon muna namin si Sige, padoon na din si Rakitero TV. Nakailang ano? Naka blue cup siya te, wala siya kay ilarabaan na kinsa na. Naka blue cup ang mukuha niya. Nga, naka-scooter. Naka scooter. Kung saya, gisulob ka ron. Ma'am Liddy. Ay, naka live man ko te. Okay na. Dili ko ka-view, naka live ko. Ipa-comment na lang siya. O sige. Nakapuwa ko noog susod. Kapuwa ko sunod. Naa siya sa waiting shed te. Sa waiting shed lang te. O sige te, waiting shed. O babae. Sige thank you te. Okay ra. Kaldero, magamit ko kaldero. Ang dukot, dila na lang ito apilon. Ay, alas di apel ako. Bilin-bilin na na. In case of emergency, naman ginagawa ko. Ang dukot. Ay, yung pasensya nawala yung ano, nawala yung live. Ay, sa kamot, sa stick. Airplane. kapag hindi ko nalubat na nakulitan. Oh, okay bro. Ano sa man, sir? Katong plastic nga white nga na ay sulod nga kanang swimming ana ba? Wala. Wala dito ba? Kuyog sa kanang Bis niya matubang ka. oh, wala man to din naman to. Alam niyo ba guys, sobrang ganda dito kasi yung ano yung hangin maaliwalas, 'di ba? Hindi siya mainit, no? Kasi ano, kahit na sobrang init ng panahon guys, yung air na bumubugak yan. Wala. O Fresh sige na sa fresh. mga bashers ko dyan, mga basher Ah! naman yung Tagalog ko. Dali kang bachelor day. Wala eh. Ano lang. Char lang. Unsa ko ni FB ni mo Angel?
Angel Ann Vlogs. Like nyo na guys at follow. O, diba? Also nagka-uwi. Sa mga taas niya. Like guys! Oo, kasi na yung videos ko guys. Tapos sa YouTube, subscribe na guys. And like, thank you. Huwag naman kayong mahiya. Huwag na kayo mahiya guys. Visit nyo na. Yan lang naman. Mana sa prank? Tigandre na sa ilaw. Amo ang kuha para matako. Buka. Pwede na pang cater si Guan. Tips. Grabe talent mo tips eh. Wala, mauwi kayo, wala kay Joti, no? Oh, timing kayo sa. Gituyo. Ay, gituyo. Wala ka nagpa-direct ka ng Plastic na white. plastic. Dito na ba ito sa lahat? James, it's your turn. Yes, so let's Your find turn another to let's shine. find another Jing. Pare na, Jing. Si Padre? Pare ba, pare? Tawa. Si Ate Cha. Ah, Techa. Ano sa ibutang din ha? Hello, Hello, ma-pressure na tani. Oh my My gosh. gosh. ayan, Oh dumating my na po God. si ano guys, si Ticha. Hi. Sir, Sir po. Ayan po sila si Oh, ayan, oh. Tips Miyu. Ayan po. Tapos na po kami Tapos na po yung namin, kanin. Tapos namin lipat doon sa Champindes, no? And of course, Angel Unofficial. Ayan. Hi. Si Sir Jing Astor po guys. Hi. Busy po si Sir Jing. Ayan po. ako for a moment lang Yes. Asa man eh, Sir. Kami na bahala dito, sir. Dili lang palihog. As of course, may Timang TV is James. nandun. Ate Cha! Ate Cha is nandito na. Yung sa ano guys, yung mga tablecloth o yung supper red. Sir, ato ni ilaray ang Ford, mga pagkaon, sir. bato kalira pa do. Kanin mga dessert ako. Yan lang na. Ano sa ibutang din ha? Hello, Hello, ma-pressure na tani. Oh my My gosh. gosh. Ayan, Oh dumating my na po God. si ano guys, si Ticha. Hi. Sir Jing Astor po. Ayan po sila si Oh, ayan, oh. Tips Miyu. Ayan po. Tapos na po kami Tapos na po yung namin, kanin. Tapos namin lipat doon sa Champindes, no? And of course, Angel Unofficial. Ayan. Hi. Si Sir Jing Astor po guys. Hi. Busy po si Sir Jing. Ayan po. ako for a moment lang Yes. Asa man eh, Sir. Kami na bahala Dili dito, sir. lang palihog. As of course, may Timang TV is James. nandun. Ate Cha! Ate Cha is nandito na. Yung sa ano guys, yung mga tablecloth o yung supper red. Sir, ato ni ilaray ang Ford, mga pagkaon, sir. bato kalira pa do. Kanin mga dessert ako. Yan lang na, yan lang, yan lang. Ikaw. Kaya mo na. Ano ba? Oh my gosh, Ate Cha is coming. Nandito na po si Ate Cha. Nana, nagkatuday. Ha? Murag feel na po mo itong Inmax. Ha? Si GR nandun. GR kita ka? Yes. As in? Ay, Chi! Ayaw diri. Ato na ipang dapit tips. Ate Cha. Andun si Romolo oh. Asa man? Ali, di ba ang housewarming akong gari? Ay, Hi, Ate Cha. Siya ba nagluto niya? Tanawa, siya nagluto sa imong kuan. Tinibok. Tinibok. Magpalit akong tinibok sa duko-duko. Okay, okay. Uy, murag welcome to the family. Ay, hello. Hello, hi, Hello Kitty. Hello Kitty. Gusto na disco jud eh? Na disco. Masaya mo yung pang-Adonis Giver yun, ha? O ana uti. Ala asan to doon lipi? Dong, libi, likod sa dong. Ayan po. Hindi ka na ba sa bokeh, dong? Ano mo ni G? Just Dong Libby guys, nandun at saka si Alicia. So ngayon, tatapusin ko muna yung tips. Magamit din ako sa dong. Oh, sige. Yan. Ang kuan dong ko parang ang Tips at astong ba yung mapasayang tips? Tips. Yan, para naman hanap ko. Ikaw rin mahanap direct eh? Nay, asahin anak. Ano yan? Sa'yo na eh? Isa man. Ang nag-skirting. Asa man. Naabot na ron. Mas nalamin nila. May na-assign na pala guys. So, tutulungan na sana namin. So, antayin na namin yung na-assign. So yan guys, no? Ito na po yung hinahanda namin ni Marino Humboy. Ay, ko ano nandito? Yan. Look, ano na hilaw-hilaw. Okay rate. baka ikaw ni
niya. Ito ako sa bukid. Kay kuan ba yan? Dahil ano na. Unya ang ako ito. Hi, Ate Cha! Yes, nagkita na naman kami ulit guys. Dito sa blessing sa house ni Jing Yes. Astorias. This is, asa naman ang pari dong? Wala pa, Ate Wala Cha. pang pari. Oh, padong na siguro. Ang pari ha, 11 o'clock, 11 o'clock. Char. Yes. Ito may kuan. Hello, hindi, ano, facial. Pagtuna ko butang Artist Amerikana. Americana ha? Sa mo takapote si Angel. Kuya. Yes, dai. Asa man imong mami? Wala siya nani ay. Wala siya nani? Nawo niyang mami. Si Mamitsa. May nag-sign na ni. So ano sila natin pa ano. Sila mo assist ng taon niya. Ito lang ito. Balik ko taon. Kuhan man oh. Hindi ka nagkaroon ni chicken cordon bleu dry. Why is the bad chick? Hi, hello! Nakabukit ko. No, dai. Abi na. Alam mo na Angel Unofficial, the time na nanood ako ng video mo, noong the baha is coming. Yung ulo ng baha dai. Oh, grabe ka. Mm. Grabe ka oy yung. Nanood ko dai sa ulo ng baha. Kulo si Angel si Angel Unvlog ba ni? Angel Unvlog, hindi na siya Angel Unofficial. Musta ka naman dai? Okay lang naman. House Same as school. before. Okay rin yung School. school. House to. Perfect. Asan ka nagpila ron? Sa Ito gyapon. Rosemont gyapon. Link ko sa Ito ko muling budong oy kaya ang ako ikaw ubigay. O bigayin. Nakadoon na rin naman. Day nagwa pa sila sa kuan day katong namaligaw dito sa interior ba. Naniltil pa. Pwede makicharge ko. Dili lay show kay imong kuan day, imong kanang lagi. Thank you. This is your investment and thanks Yeah, to you for all the blessings Thanks that to you. No man takes nobody. Ano ba sa No stress. Padung. Si Ma'am Lady Padung ba ya? Ala usik isang Ed Kimki. Nalagi sundo na. Nasa Ed Skimki? Ha? Ed Skimki? Pero dapat nagda sila katong bao-bao ba nga naisulod nga sa titay. Hello, shout out kay Congressman Doki Prasco. Hello, Doc. Hello. Doc. Sabi tagi-ana day. Dira lang nito. Dira lang to. Imo papa Jing, basig na siya. Hello, yung papa. Asa man yung papa day? Oh, Oh, ito Yung alot nagtagalog off. din mo ba? Tagalog. Ito nagtagalog din mo ba? Papa. Alot sa off. Kanang jumbo ay. Kanang Blacky House name. Hello, kuya. Welcome to Cebu. Kumusta? Kumusta ang ano ko sa Cebu? Okay ka lang dito? Tagalog yun. Pwede lang mag-stay. Ate Charing, except kay Romulo lang no. Hello. Yan po. Yung mga shrimp. Wow. Ang daming shrimp My guys. favorite. Wow. Ang bango. No, yung kuan o Ang bango kanang ng sa shrimp. bawbal. Muna chicken gordon may. Muna chicken gordon day. And of course, meron na yung ano natin guys. Yung mga Muni, desserts. muni. Chicken gordon. Kanay. Akan mo. Meron tayo mga butog-kabog. At saka natulad mo sa atitsyon ng Novilo. Oo. Novilino. Novilino. Wine. Pangpahilis. Yan. Mamaya. Pinapaitin the house sa live na dahil. Atitsa is. Thank you kay Day. So ayan po, bao-bao from Titay, Wow. Sinublan. This is, ito yung gusto ko. This is lami siya. O ba? Ang sud ani kay Bukhayo. Bukayo. Yes, Bukhayo. Asam ni butang diri na ako butang daily din mara tinapay. Asa man si Ebs Kim Kihiyas. Oh, Nado sila kuan sa mudyo. Na sila yung sa day na sila. Kuan daw sa mudyo. Loloy, kay Bibi Nobi. And meron pa isang kalirong kanin naman. Kani. At saka yung iba. Kani dumadakan no. Mahilig sila ni mo ko mga financial na gamit. Kasi takot lagi. Inaantay natin ngayon ang pare na lang. At saka i-prepare na rin yung mga food. Sige. James, wag yun James. Wag yun siya James.
So dito meron din siyang budbud. Yes, meron siyang budbud. Pagimot bomba. Unsa beso dato Jing, plastic Jing. So introhan natin. Yes! Hello guys! Welcome back again sa channel ni Rakitero Master. So sama naman kami ulit dito sa Blessing sa house ni Jing Astor, no? Yan si Rakitero Master. Ako po yung nag-intro sa kanya. Yes, ano Jing? Mayayain talaga siya Jing mag-intro Jing. So yan, suportahan din natin si Rakitero Master guys. So yan. Thank you. Mag-tour ka muna. Kasi mamaya kakain kami, mag-live kami guys. No? Sige. Yan. So kami pa lang dito, wala pa si What is this? Angel? Oo.